Nga po, Pastor. Ngayong hapon usab. Ang akong pangalan ng Pastor ba? Ning bahin sa Matthew chapter 7:21. Okay, Matthew 7:21. Dili tanan na Diyos nga mong sulod sa kingyarihan sa langit. Okay, dili ang Pero- tanan mag-ingon ka na ko Ginoo, Ginoo. Ginoo. Pero pag abot ko sa 22, Okay. wala. O 23, para malandagan pa na pasok. Kung luwas baka na kanang giaganit sa 22. Sa 22. So atong tanaw na, nagingon diri. Okay, okay. Dili ang tanan magaingon kanako. Hinay ko no imong monitor igsoon kay ga-feedback, no? Hinay. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Og na nagpanggula sa yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimog milagro tungod sa imong ngalan, og unya magingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. So sa may imong punto ani Igsoon, gitawag natog nagdalag kalibog kanimo. Kaning sa 22, Pastor ba? Nga niyon dili ang tanan ngayong Ginoo. Na musulod sa ginharian sa langit. Yeah, Igsoon. Pero sa 22, niyon nun nga nagpagawas mi o ang nagingil kami mga yawa, naghimo kami malagro, pinagi sa imong pangalan. Okay. Nagkasalamat. Yan, ang sa 23, niyon din siya nga, wala ko kaila kaninyo, pawa. So, Okay, niya ang explanation luwas Igsoon. ba kaning sa 22? Luwas ba? Niya. Wala nalagdan ako. May relasyon Igsoon ang 21, 22 ug 23. Sa 21 nagingon dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo. Sa 22 nagingon daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo. So meaning to say, naay nagdala sa ngalan sa Ginoo or sa Dios pero wala nagsubay sa kabubuton sa Dios. Gusto lang nila dadon ang pangalan sa Dios pero dili nila dadon ang pagtulon-an nga naa sa Dios. Mabitaw nga daghang mag-angkon-angkon sa ngalan nga kani among simbahan, mabasa ang pangalan dito sa karatula. Ngalan ra ilang gidala pero ang pagtulon-an wala. Tagni din niyo Igsoon, Isaias 29, atong tanaw, no? Isaias 29, versikulo 13. Og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagi sa ilang baba og pinaagi sa ilang mga ngabil na nagpasinungog kanako apan gipahalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako og ang ilang kahadlo kanako mao ang usa ka sugo sa mga tao nga gitudlo kanila. So imo makita na anada ang gitagna dinhi gisulat dinhi sa Biblia labi na dinhi sa kang Isayas nga daghang mga tawo magpasidungog sa Ginoo. Mabitang daghang mga Jesus is my Savior. Daghang musulti ana. Pero pangutana, si Jesus imo bang Lord? Imong Savior, mo'y muluwas nimo. Pero kanang word nga Lord, imong agalon. Kung agalon gani Igsoon, naa na siya mga gitawag natog mga tulumanon nga angay natong sundon. Ang problema, kung ang atong gisunod, mga tradisyon nga iya sa tao. Mo na siya problema kay atong maghisgot tag kabubuton Ginoo, Igsoon, niya ay usa ka kabubuton nga gisgutan sa balaang kasulatan. Nga naa ang Ginoo sa ilang baba pero wala diha ang kabubuton sa Dios. Atong tanawon, Salmos 40 versikulo 8. Okay? Salmo 40 versikulo 8. Mo ni giingon sa balaang kasulatan. Okay? Basahon ako. Ingon siya, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. Take note. Ingon si David, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, o Diyos ko, oo, ang imong kasuguan ania sulod sa akong kasing-kasing. So ang kabubuton sa Diyos Igsoon, dili lamang ang pagbaton sa balang espiritu,
kundili ang pagbaton usab sa mga kasuguan nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Mao na nga daghan mo tawag og Ginoo pero wa nagbantay sa kasuguan. Unya mo claim nga nagpagawas man mig mga yawa. Naghimo man mig mga milagro. Unya ningon ang Ginoo, pahawa kamong mamumuhat og dautan, wala ko kamo igkaila. Okay? Sunod, atong tanawon igsoon ang gingon sa Balaang Kasulatan. Ikaduhang Timoteo, okay? Kapitulo 3, atong makit-an ang mga punto nga mupadayag dinhi ang Balaang Kasulatan sa mga prinsipyo. Okay? Niya dinhi. Apan sabta kini nga unya sa kaulehi ang mga adlaw managpangabot ang panahon nga malisod kay ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukiho, nga nahigugmas, dagway sa tinuhuan. Take note. Ha? Nga nagabaton sa dagway sa tinuhuan, oy, reliyoso ni. Ha? Nagabaton sa dagway sa tinuhuan, apan, nagapanghimakak sa gahom ni ini, likay kining maong mga tawhana. Mo nagingon, dili ang tanan bagaingon ka nako Ginoo, makasulod sa giniharian sa langit. Tanawa ra gud igsuon dinhi sa atong mga media, makita nimo igsuon ang mga politisyan. Kita nimo galaray ang mga politisyan diha, mga dagkong tao sa Pilipinas galaray og luhod didto sulod sa simbahan. Unya ayhan nimo makita nga naglaray sa panahon nga dool na sad ang mga rally, demonstration, usay igsuon gagamit sa dagway sa pagka-Diyos nun. Pero wala diha ang tinuod nga espiritu. Kaya naman, nagsigil man lang gihapon og pag-divide sa Pilipinas o uban pa. No? Di ni malang musadmitar sa gobyerno nga aron mag-usa ta nga batukan nato ang mga kalisod nini nga kalibutan. Dili kay magbahin-bahin. Daghan mga simbahan igsoon mag-apil-apil sa politika. No? Mobirada sa gobyerno, nagbaton sa dagway sa pagka-Diyos nun. Pero, nag-apil-apil sa politika. Daghan sa mga tao nga nag-ayo kunuhay sa mga balatian, naghawa sa mga yawa, pero mingon ang Dios, pahawa kamong mamumuhat sa dautan. Kay nga naman, wala magsubay sa kabubuton sa Dios. Ngalan ray gidala, pero ang kabubuton sa Dios, wala subaya. Tradisyon lang gyapon ang gituman. Next, katapusan nga bersikulo nga akong ihatag sa imo. Aton tan-awon kini mga punto. Isaias kapitulo 4, bersikulo 1, no? Ako lang ni siya nga kuan natog hulagway. Kay nakoy nabasa nga commentator igsuon nga gwapo sa iyang explanation ani. Okay? Tanawa Isaias kapitulo 4, bersikulo 1. Ningon. Og sa pito ka babae mupugong sa usa ka lalaki niadtong adlaw nga magaingon, magakaon kami sa among kaugalingong tinapay, magasulod kami sa among kaugalingong bisti, hinganli lamang kami sa imong ngalan, kuhaon mo kanamo ang among kaulawan. Meaning to say, magbuot sila sa ilang kaugalingon, sa ilang gaunon. Magbuot sila sa ilang kaugalingon, sa ilang bistihon. Nganli lang mi sa imong ngalan. Ngalan ra ilang gikuha. So imo makita, ikson, delikado na siya. Dalo na tong ngalan ni Jesus Christ. Nya wa ta nagsubay sa kabubuton. Unya nabasa nato Salmo 40 bersikulo 8, ang kabubuton sa Dios mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Moingon nga na ay Dios pero nagsalikway sa sugo, nagsalikway sa adlang ipagpahulay, nagkaon sa mga butang nga mga mahugaw nga gisgutan sa Balaang Kasulatan. Mag-apil-apil sa dagko kayo mga rally dinhi. Wala biya ta magwali dinhi igsuon nga alang sa gitawag natog kapritso sa mga politikanhon apan gikan sa Balaang Kasulatan. Mo bitaw usay magtambag ta sa atong mga uban natong sakop nga magwawali naa sa mga dagko nga reliyon nga focus ta sa pagtudlo sa Biblia kanang mga drug addict ato nang pang Bible studyhan ato ra nang mga sakop. Di na to basulon ang gobyerno. Bueno, balik kanimo Igsoon. Nalandagan kay ko, Pastor. Salamat din kayo sa pagpasagot. Okay, daghang salamat no. So salamat kayo Igsoon. At least nasabtan na to kay broad man kani nga topic kaning word nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Broad ni siya na ay mga reliyoso nga nag-concentrate sa politika, na ay mga reliyoso nga gimisinterpret nila ang Biblia, na ay mga reliyoso nga wa magsunod sa sugo sa Dios pero nagdala og Jesus Christ. Di ba?
nagdala og Jesus Christ. Mo bitang gingon nga Jesus is my Savior, pero dili nila Lord si Jesus Christ. Kaya nga naman, sila ang Lord sa ilang kagalingon. Dinhi sa pangutana, Pastor, mga kahigalaan o kaigsuunan, Biblia ra gyud taon ang aton dalon. Dili tradisyon, dili nga mo ni atong namatan ug mao ni atong pakamatyan. Tanan pagtulunan sa Seventh-day Adventist mapamatud-an sa Biblia. Wala na ilain. Sula Escriptura kung maghisgot ta og doctrine sa Ginoo. Nganong dalo man ato ng tingog sa atong mga kadagkuan nga naghimo-himo og kaugalingon nilang doktrina. Magdaladala sa ngalan sa Dios, ibutang sa karatula sa ilang simbahan, pero layo ra kay sa tinuod ang maong mga doktrina. Bueno, daghang salamat no.